Umawano sa mga duma, sa ulugon tao kamulantan. Lake Pinamaloy. Sa kabukiran sa Don Carlos, nahimutang ang malinawon ug sagradong Baryo Latid. Pinuyanan sa tribong Manobo. Dinhi, nagkinabuhi ang komunidad sa panaghiusa, pagtinabangay o pagrespeto sa kinaiyahan. Ang ilang panginabuhian naglibot sa pag-ani sa abaka ug mais. Samtang, ginabantayan sila sa espiritu sa lasang ug sa misteryosong iro, ang magbalantay sa sagrado nga dapit. Sa baryo na Mulak, ang gugma nila Pina ug Maloy, simbolo sa kalinaw ug paglaom. Sa adlaw sa ilang kasal, mibuto ang kalipay, mitingog ang tambol ug kulintang, ug misidlak ang ilang kultura, pinaagi sa sayaw nga binanog ug binaylan. Gisundan kini sa sayaw sa abaka ug bukag, samtang ang kalalakihan nagpasundayag sa kusog, pinaagi sa alho, ug ang kababayinan sa kakugi, pinaagi sa lusong. Apan sa ilang dakong kasadya, nalimtan nila ang sagrado nga balaod. Ang iro mipaghot ug miusig, nagpasidaan sa katalagman, apan gitamay kini sa katawhan. Hangtod nga mitingog ang balaang gahom. Pag-andam kamo, kay sa takna sa kaudtuhon, maglunop ang inyong baryo. Sa pag-abot sa alas 12, kalit nga mibuswak ang tubig. Doon wahig ang singgit sa tanan. Ang baryo na lunod ug ang mga tawo na himong mga mananap sa katubigan, mga isda nga hangtod karon nagpuyo sa ilalom sa Lake Pinamaloy. Usa lamang kabatang babayi ang naluwas, mitindog siya daplin sa tubig, naghilak ug nagtawag, "Inay, amay!" Apan tubig na lamang ang mitubag kaniya. Sa maong higayon, nasabtan nga dili tanan sugilanon adunay malipayong katapusan, kundili usa ka pahimangno sa gahom sa sagrado. Milabay ang panahon, ug ang maong dapit giila, isip balaan. Matagtui ginahimo ang panalilay ta Pinamaloy, uban sa sayaw sa giukanan ug mga tradisyonal nga dula sama sa kaliga ug lagudas, isip paghinomdom ug pagpasalamat. Karong panahona, ang sugilanon padayon nga ginabuhi pinaagi sa paningkamot sa lokal nga pangangamhanan, uban sa partisipasyon sa Municipal Mayor Honorable Maria Victoria Ontanillas Pizarro, inubanan ni Vice Mayor Honorable Segundo Absuelo Jr. sa pagpreserbar sa kultura sa Don Carlos. Kini nga sugilanon, gikan sa katigulangan sa mga igsuong Manobo, usa ka buhing pamatuod nga ang Lake Pinamaloy sagrado ug dakong garbo sa tanan nga ang Bukidnon Airport anaa mismo sa maong lungsod. Ladies and gentlemen, contingent number 5, the gateway to the heart of Mindanao, Ayos Don Carlos!